Samtang sa labing unang tudling sa atong balitang international, nahimo nga una sa kalibutan ang nasod sa Australia sa pagdili sa social media alang sa mga bata nga ubos sa 16 anyos. Usa ka lakta nga gidawat sa kadaghanang ginikanan og child advocates apan gisaway sa dagkong technology company og free speech advocate. Sugod kagabi na po sa labing dagkong platforms lakip ang TikTok, YouTube, Instagram o Facebook gisugo nga i-block ang access sa mga bata o atubangon ang multa nga maabot 33 million pesos, 33 million US dollars ubos sa bag-ong balaod nga gibantayan sa mga regulator sa tibok kalibutan. Sigon ni Prime Minister Anthony Albanese nga kini usay ka proud day alang sa mga pamilya og nagmagtuod nga kaya sa mga policy makers nga kontrolon ang online harm nga wa naabot sa tradisyonal nga safeguard. Sa usa ka video message, gidasig niya ang mga bata nga magsugod og bag-ong sport, bagong instrumento o magbasa og libro samtang nag-andam sa summer school break sa Australia. Ang bagong balaod nagtakda nga og tinuod nga pagsulay sa tibok kalibutan sa pagpanalipod sa kabatanunan batok sa mental health harm gikan sa social media, lakip ang misinformation, bullying og di maayong depiksyon sa body image. Gipakita sa ubang nasod sama sa Denmark, New Zealand ug Malaysia nga posibleng sunod o tun-an ang modelo sa Australia nga naghimo niini nga test case sa kung unsa kalayo ang pwede sa mga gobyerno nga i-age gate ang social media nga dili makapugong sa speech o innovation. Sa international, balita sa international.